Ayok tukod, ayok ana. Ayok ana, ana ra gid oh. Okay? Sabot? Ana ni. Ana. Ana ni. Ano ni? Dapat kinira nga. Pakuha ninyo. Ang kamot sa luyo. Ang kamot, ana. Dito na. Ana ang kamot, ha? Ana. Inat siyang dagang na. Yayat, yat, yat. Ala, yatin. Na. Na! Tay! Ilantan pa ba ako mga kapobre? Dito ang ako mo apil. Ikaw na. Ikaw. Ikaw na. Okay, sunodong ko kay. Okay. Tuhod ay Okay, kuha go. nga. Tuhod ay kuha. Tuhod yun. Ang makakuha na na 200 ha? Dodo. Wala. Next. Dito na po daw. Linya dito, linya. Linya. Ako makakuha ni Ang ron. makakuha na na 200. Ako makakuha ni ron day. Diray. Hapla ron ba? Eh. Diray. Chef, ikaw chef. Ikaw chef. Okay. Day, wala nahanap ang kamera? Ah, sige. Okay. Oy, tindong chef. Ha. Okay. Okay.